live karon nga atong makauban. Aron atong hisgutan kaning ato ang pinaka sikat nga tableya diri sa Bukidnon and sa whole Philippines. Yes, ni adinhi karon ang tag-iya og tigdumala sa maramag tableya. Si Ma'am Joy G. Obedencio Hagapi aron atong hisgutan og giunsa nila pag-come up aning maramag tableya. Ma'am Jing, good afternoon and welcome to DXMU FM. Ay, hello. Manghapon sa tanan. Sige, Ma'am Jing, unahon sa nato kung giunsa ninyo pagsugod sa maramag tableya. Kanusa nagsugod og unsay history ani? Sige, Ma'am Jing. Nagsugod mi, actually wala gyud siya plano nga business. Kalit-kalit lang. Oo, year 2013 year 2014 na ay rolling nga yuta si Darwin. Oo. So iya di niya matamnan og tubo. Darwin is your husband. Yes. Okay. Hello, Kuya Darwin. Di niya matamnan Nasa sa gawas. Hindi niya matamnan og tubo. So nag-acquire siya dito sa LGU, natagan siya og kanang kanang sidling. Sidling sa kakao. Yes, okay, rolling man. Kaya actually ang amuang main nga panginabuhi iya hatubo ako sa butika. So separate mi ana. Tungod ka you are a graduate of BS Pharmacy. BS Pharmacy. So a pharmacist and a business owner, di ba? Sige, dayon Ate Jean. Then pagkahuman nato, ginilabay lang ang mga duha ka tuig. Nagkuha na nga namunga na di ay. So, ang among plano ato, sige na, mga 2,000 siguro to kapunuan. Di ko kabalo kayo sa mga words, sa mga plan kay siya ikuan ana. So, sige, kuan ato lang dayong ibaligya sa Davao, ang beans, mag-shopping ta. Ana na gito among plano. Kaya wa mi plano. That was pila ka years ago? 2014. 2014. 2014. 2014 mga oh my gosh, siya ang master sa kuan. Pagkahuman, mga basta 18 or 2 years lang to, namunga na siya. Pagkuha na mo, ay sige, ato sa aning gamay pa man, so amo ang gihimo nga tableya. Okay. Pero kami, siya gyud ang nagpagaling sa merkado.